everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Oh, Ginoo ko. Dili. Klaro kayo ato nakita. Naklaro na to nga ang asawas to silingan nga si Bobby mi barug ug namilok iya mga mata nga sa ato pa buhi. Imposible ka na, Lugoy. Imposible. Dili siya usa ka Ginoo. Kita ta. Dili siya ang atong Ginoo, Lugoy. Pero kanong nabuhi man niya ka ng babae nagibalba sa usa ka mangtas nga ungo. Maulagi. Naibaw ko na. Nabuhi gud. Pero nga naman yung ka. Kung ang pagtawag lang sa usa ka espiritu sa usa ka namatay na, kung wa pa kini makalapos ngadto sa kalibutan sa mga patay, mahimura. Oo. Pero milapas na og 24 ka oras. Og gayhab na ang tiyan sa maong minatay, Lugoy. Oo. Imposible kini, Lugoy. Iyang napabalik ang espiritu sa babae sa lawas ni ini. Oo, lagi. Nabuhi gud. Pirat-pirat ng mata. Laim sa kay patay. Magpirat-pirat ang mata. Laim sa kayo. Ngano man ni? Ngano yaman ang nahimo? Ngano yaman nabuhi ang patay nga buslot ng tiyan? Sa imong istorya dulayan, murag gaduda ka? Sakto ka. Dong. Gaduda ko. Dong, basig kaliwat sa na nimo dong. Ambot. Sa akong naibawan, sa among kagikan, matag kamagwangang lalaki lang ang mao'y gitugahan. Sa among kaliwatan, Lugoy. Og siya, ambot lang, Lugoy. Kuya, kanina ramong nagtabi si Tatay Lugoy. Unsa man, anhi lang ta din he? Sakto pa ko tanaha, di Aliyah. Sakto. Lain na kuba sa kundukan, Lugoy. Nianam kita, kinanglaman ni ita. May pa. Ang ato buhaton nini. Mga itag numero diya sa may lamisa. Unya, ako lang masakiton ani. Ngayon yung patambalan ko nuhay. Unya, unsa man ang sakit Tatay Lugoy? Ani lang ha. Magpasakit-sakit ko. Sakit spatol. Okay. Yan na ni o Tatay Lugoy, uy. Nalibat gud ka, nalibat ini mong mga mata ba sang imong babanog kay wihiwi. Nilusngag ni mong ilong. Ha? Mo na imong sakit. Sige na. Sige na, Lugoy. Ha? Tara. Og ikaw, Leah. Ayaw gyud pagbuwag ka na ako, ha? Tatay Lugoy, katawanan kay ka o. Kasigi kag panghiwi o kakurug-kurugan ni mong lawak. Hilom na. Kaya doon na sa mga tao. Bay, mangayo ko palihog og numero, bay, kay patambal niya akong kauban. Naunsa man, diyan na siya. Gipatol. Sige. Diyan ang niro. Kanara siya magpatambal. O bay, siya ra. Kanang bata di ay patambali sa nag-apel. Wa siya'y sakit, bay? Wa siya'y sakit. Mura magduna. Atong ikapon. Day! Ala, mura man ko magkurentihan ining bata. Wa lagi siya sakit. Dali na, Lugoy. Aliyah. Nias sila. Niyor. Hoy. Ikaw ba? Ganong gibiyaan man mo dito na bisa? Basig dunay mo abot nga laing pasyente. Niyor. Busy kasi iska. Tingaling. Dunay mo kalit sa pagsud sa kapilya nga. Wa pa tawgang ilanghan kay magpatambal. Oh. Gibunyagan pala ba niyang kanang babae nga? Ako na balbal. Nya gibuhi na iska. Gamay ran niya kung ibalita ni mo. Kay di kay kung musultig daghan. Kay dugay kayong mahuman. Mayo. Importante man ni. May ibalita ko ni mo. Importante kay ni. Matamblar man gihapo kay dugay mo kamuman. Dugay gyapon Dali na. taas gyapon. Dali aron babantayan nimo dito pagbalik ang lamisa. Kay ako gabantay ko sa donation box. Kwartahan naman mo. Nanong dawat pa man mo donasyon.
Wah, ingon anak maginang kinaiyas tao buktot. Way katagbawan. Way katagbawan. Unya, dili man ta tao. Mga uo man ta. Ako yamad kang dako. Kuto na na. Ikaw na dito. Bantay ang lamisa. Basin tunay mga bot ng mga pasyente. Yaranyor, wa pa gani ko magasulti sa akong ibalitan nimo importante. Wa pa day ka makasulti? Wa pa. Ay, abi na ko human. Nataas na inunig mayo Mo lagi. akong sulti nimo. Ikaw magod. Sige, sige. Usa na mo ibalita nimo ha. Sulti na yun. Nyor, niya sila si Ryan. Nyor, sila na si nanid nato. Ang nakanindot o nakalami kay higidaan nila ang paboritong subject na to. Kadtong bata nga gitawag og aliya. Oo, Nyor, humo kayo bukog. Dili na ang latan. Uy, mayo, yung matambal ni Madam niya ay. Siya yung tingali ang kunsara sa Espiritu sa atong Ginoo. Kaya makabuhay mo siyang patay. Gibunyagan ko siya. Aron wa na'y makaduol pa niya nga dautan. Salamat kayo, Madam Virginia, nga nabuhi mong akong asawa. Pero ang akong anak, Dili na siya ay kabalik pa. oh, Gikaon na siya sa mangtas nga tikling. Kinahanglang magbantay mo. Magampo mo kanunay ni ining ribulto nga ania sa inyong atubangan. Nakadungog ba ka mo sa akong gisulti? Kada adlaw, kinahanglang mo anhi mo dinhi sa akong kapilya. Aron ampuan kining atong Ginoo. Aron malayo kamo sa mga ongo. atuman, Madam Virginia, atuman. O kining imong asawa. Ayaw kininganli sa naandan niya ngan. Ang bago niya ngan karon, mao si Devora. Tikoy? Tikoy! Dool dire, Tikoy. Ngano, Madam Virginia? Sama sa uban kong natabangan. Tataki kining babayhana sa likod sa iyang liog. Sangan sa atong Ginoo. Nakakita ka ni ini dong? Unsa man na? Mao kini ang matuod nga ngan sa atong giampuan. Og ako lang ang makabasa sa matuod nga ngan sa atong giampuan. Tungod kay ako ang iyang gitahasan. Og itatako sa likod sa imong asawa ang iyang ngan sama sa uban nga akong natabangan. Tikoy, sige na. Tataki na siya. Ginoo kong mainiton sama sa usa ka asupre. Ihalad ko kanimo kining babae nga among patikan. Nakikita ka sa una kita. Sa iyong pagkagamahanan. Nag-ampo siya sa imahin niya. Nabuhi Atos ang siya gitahod ng tungod diampuan. kanimo. Opo, Magpadaog naging ko ginito, ikaw Loy. hangtod sa kahangturan. Sayop ang iyang ginutog, Loy. Lahi ang iyang mga Mabuhi ikaw. gigamit niya ang dautang ritual. Unya, parehas man tagiampuan. Huwag pa siya mangan. Doon na pa siya gibuhat. Maningit pa talo, Loy. Sakto kining banda ng puwang akong napalit. Matabunan na nako ang akong naong. Dili ako nila sayon nga mailan. Kay dili man nila daling makitaan ang akong naong. Mangita ko pa nga akong kaabangan. Oh. Uy, unsa man ang gitapukan diha? Muduol ko. Hapit ako moabot. Oh, kanang nagbunta og gabay sa unahan. Kang iska ka na. Diha na ko gikan. Mubalik ko sa kuagi. Kaya tingali pagitan ko nila. Tuwa na siya. Oh, Dali, sundan na to. La, dong,
Ang iyang asawa no, buhi pero murag patay. Oh, patay siya. Ha? Dili siya buhi. Galakaw siya murag robot. Tura. Doon na tang baba. Doon na tang. Huwat siya. Huwat, baybab. Kamo? Oo, kami tao ni. Bay, dili siya ingon nga gilabtan ako ang imong katungod. Pero Pero unsa? Nasina ka? nasina? Ug sa may ako kasinahan. Ngano niya ka? Gusto ka mo saksi nga mas maayo og gamahanan kanimo si Madam Virginia? Bay, wa ko magsulti ana ha. Patiusaon ako. Mituo ka din ni atong Si Madam Virginia lang ang nakatubag sa gusto ko mahitabo nga bambuhi ang akong asawa. Apan wa mabuhi ang imong asawa. Tanawa siya. Nagbuka tuod ang iyang mga mata. Pero sa tanaw nako, wa magpitik ang iyang kasing-kasing. Ingon sa nisama siya sa usa ka robot nga naglakaw nga way kinabuhi. Bida. Gano ba hilabot man ka? Wa kay nahimo sa kong asawa, dili ba? Ikaw ang unang gipangayuan kong tabang pero wa kay nahimo. Karon nakakita na kog tao nga mo'y nakatabang na ako manghilabot ka? Sumbagot ka karon. Ay, shh, ayaw. Uto ka? Ayan. Gamay rin kay konsulti, pero importante ni. Ay, pagsultian na, uy. Kami, may sulti ni Miss tinuod ni mo. Ang tinuod mo naging robot imong asawa. Di mo nabuhi. Robot? Ay, robot? Ha? Awa, anaigo na nung. Bay, kalma lang. Tabi ka pa gina. Igo pa kita. Piti nung ko. Gisumbang nung ko. Sulti nung ko tinuod ko. Ano nung ko. Yan mo! Okay. Tibora, dali na. Agay. Nurian. Tanaw mo nagkagisumbag ko eh. Muram kagwa kita. Ang kag di amigo nun. Kitas kong kuto-kuto yung gisumbag eh. Kaya biyang bausan. Ikaw muram nakagwa. Doon na yung gisumbag ko dire. Pasilo ako, Lugay. Pasilo ako. Naglibog lang ko sa ko nakita. Naglibog lang ko sa ko mga nakita kaganiya o karon ko. Ang gilitok niya itong babae nga nagtambal. Ginuong mainiton sama sa usa ka supre. Bito, niinit ang iyang ginoo no? Yung mga supre. Wa na sa ato tinuoda. Lahi ato pagampo. Basic styles na niya. Og paminol ko. Oh, Og ang asawa adtong Bob. Nagipalpan. Nga nabuslot yun ang iyang tiyan. oo, nabusot bito. Usa man. Nahisama siya sa usa ka buhing patay. Oh, Mao nga naglibog ko. hasta ko. Parihata. Doon na yan. Karoon ko magkabantay og murag buhi. Niya murag patay. Gihurot man niya tanan. Buhi og patay na niya. Mas pinalabi na siya sa. Kay buhi og patay ko niya. Kita buhi ra ta. Ayaw og libog Hoy! ang imong hula-hula. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.